Kay kini nga balay sa among silingan. Gamay lagi yung gintang nga maapsan sa lubi. Igo gyud nagkahawa sila. Tumba ang lubi. Anila ba gyud sila mag bigdaan aning tunga silang balay oh. Aning sala-sala nila. Ang balay nga gamay. Oh, inigabang lang ni sila. Garinta lang ni sila. So gahi-gahi lagi lakaw. Taud-taud lakaw di naman tabang pero pagkatumba sa kuan nakalakaw na sila. Igo gyud sila nakalingi. Okay, makita na to. Dili, itong klarohon. Hapit yun. Pero naay balay diri nga ning ani pud sa pikas nga barangay. Patay gud. Duha ka magtiayon way anak kini. Magtiayon po ning gapuyo ani wa puy anak. Itong klarohon. Lubi na. Diha gyud sa tunga sa ilang sala. Na kuan ang lubi. Yung hagsa ang lubi. Iyo lang gyud sila nakatalikod. Kita niyo. Muna siya. Dinhi na sila magigdaan. Ang mga magtiayon diri. Wa pa ka lakaw. Impas gyud na ilang ato diro. Kani. Tunga gyud. Diha na sila magigdaan. Okay, ito ta si bistahan ng pikas nga yung nani pong hitabo pero buli itong nakahugmo adto. Nga balay diri hugmak yun. Ang mga kalan-karaan nino ni. Kung na sa mga kahoy, gawas sa mga concrete kay murag layo ra sa pagkahugmak pero atop langkat na dia balay na dia langkat na dia itong tanawon itong atuon. Okay, mao ni tsura sa balay sa mga basay diri buha wa kaugpo kurot ang babaw human. Mao na diri mao ni among hitabo diri ng pita. Okay. Okay, mo ni ang isla sa Sandingan. Kita na, sa una din na kita ang mga tup-tup dia. Karon kita na. Diri, mo diri ang barko nga nalunod. Namatyan ang makina, namatyan na kapitan. Okay. Dili makita ng Sandingan. Yan, gabon kay gawan man diri gud.